Sing a new song unto the Lord. Let your song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Atong padayon na ipangaliya sa Ginoo pinaagi sa pangama sa atong patron Santiago Apostol ang kalinaw sa kalibutan, ang pagpaubos ug ang paghigugmaay mohari unta sa kasing-kasing sa katawhan, labi na gid sa atong mga leaders. Ang ato sad nga mga benefactors and donors na padayong nagtabang nato pinaagi sa pagpamalit aning atong mga slots aron matuman ang atong mga proyekto, hatagan unta sa tinuod na kalinaw ug kauswagan ang ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nagipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom og buhi nga Dios, ang imong espiritu maoy naghimo kanamo nga mga anak nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimog Amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo ug dad-a kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Mipadayon si Moises pagsulti sa tanang Israelita. Miingon siya, usa ka gatos og kawhaan na katuig ang akong edad, ug dili na ako makapangulo kaninyo. Giingan ako sa Ginoo, dili ka makalabang sa suba sa Hordan. Ang Ginoo mismo ang mag-una kaninyo sa paglabang niini. Laglago niya kining mga nasura, samtang nagpadulong kamo kanila, ug inyo silang ilugan sa ilang mga kabtangan. Si Josue maoy mangulo kaninyo sumala sa giingon sa Ginoo. Ingon nga gilaglag sa Ginoo si Sihon ug si Og, ug mga haring Amorihanon, ug ang ilang mga yuta, laglagon usab niya kining mga nasura. Itugyan niya sila kaninyo, ug buhaton ninyo kanila ang akong gisugo kaninyo. Pag maisugon, ug pagpakalalaki kamo, ayaw ninyo sila kahadluki,
og ubanan kamo sa Ginoo nga inyong Dios, dili kamo niya biyaan. Unya gipatawag ni Moises si Josue o giingna niya atubangan sa tanang Israelita pagpakalalaki o pagmaisugon inig pangulo mo niining katawhan ngadto sa yuta nga gisaad sa Ginoo nga ihatag niya sa inyong mga katigulangan. Tabangi sila sa pagpanag-iya niini. Tultulan ka sa Ginoo og ubanan, dili kaniya biyaan ni talikdan, busa, ayaw, kahadlok. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang iyang katawhan mao'y bahin sa Ginoo. Ang iyang katawan Mao'y bahin sa Ginoo. Kay akong awiton ang kabantog sa Ginoo. Isang yaw ang kadako sa atong Dios. Ang bato pagkawalay sayo sa iyang mga buhat. Pagkamatarong sa tanan niyang mga dalan. ang iyang katawan Mao'y bahin sa Ginoo. Huna-huna pagbalik ang mga adlaw kanhi. Palandunga ang mga tuig sa katuigan. Pangutan-a ang imong amahan ug suginlan ikaw niya. Pangutan-a ang inyong katigulangan ug tug-anan kamo nila. ang iyang katawan mao'y bahin sa Ginoo. Diha nga ang labing halangdon mibahin sa kanasuran sa ilang mga kabilin. Sa iyang pagbahin-bahin sa mga sumusunod ni Adan. Iyang gibutang ang mga utlanan sa kanasuran. Sumala sa gidaghanon sa mga anak sa Dios. ang iyang katawan mao'y bahin sa Ginoo. Hallelujah, Hallelujah. Kami ay gawin mong daan
Ginoo maanaa kaninyo. Sab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw ang Ginoo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus ug nangutana kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Si Jesus mitawag og usa ka bata ug ipatindog niya sa atubangan nila ug miingon siya, hinumdumi kini gawas kun mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa, ug ang magadawat og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan magdawat kanako. Matngon ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata, kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Sa inyong hunahuna unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siya usa sa iyang usa ka gatos ka karnero, iya gayong biyaan ang kasiyaman ug siyam nga manibsib didto sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga inig kakaplag niya niini mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karneruha kaysa kasiya magsiyam nga wala mawala. Sa mao nga pagkaagi ang inyong amahan nga atua sa langit, dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Hangtod karon naglalis pa ang atong mga leaders sa atong nasod, labi na gyud legislator, House of Representative ug sa Senado ug sa paningosa Judiciary, Supreme Court, apil na sa Executive, ang opisina sa atong Presidente o Vice Presidente. Murag nagtigi sila ba? Kinsa gay labing sakto, labing gamhanan nila. Gilingay mong tupad, kinsa kay gamhanan yun nila. Sa Pilipinas, kinsa may mas gamhanan, ang Presidente o ang House of Representative? Kinsa may mas gamhanan, ang mga House of Representative, Senado o Kongreso o Supreme Court in relation sa balaod? Pero karon galibog na ta, kay niingon ang Presidente pag last year pa, why kapuslanan kanang impeachment? Gilahos gyud sa House of Representative, giingnan sa Senado o ang Supreme Court nagkahiusa nga unconstitutional ang fourth impeachment. Mag-motion of reconsideration gyud ang House of Representatives, kay ila yung ipamugos ang ilang impeachment nya. Muhulga pa usahay nga kamong taga Supreme Court, pwede ba sad mong i-impeach? Hinana ba? So ambot o kinsay gamhanan ang makasulbad niini, kay murag pupariha sa nis nahitabo sa mga apostoles, niingon sad sila ni Hesus, kinsa man gay labing dako or labing gamhanan didto sa langit, Lord? Niingon dayong Ginoo, kining batang gamay mao ni ang labing dako didto sa langit. Ug di mo mapariha aning gamayng bata, di mo dawaton dito sa langit. Lahias Ginoo, no? Kana mo na'y labing dako dito sa langit.
Ano na? Nya kanarabang gamayng bata, maunay atong kusion, maunay atong singhagan, ngan lagway buot, ngan lagahig-o, sige haglatos, bunlot-bunloton, kusnoton. Ani mo ra ba dire si Kristo, bantayin ninyo nga di mo magtamay bisag usa ni ining gagmayng bata. Kay ang ilang anghel nga magbalantay tuwa kanunay sa atubangan sa akong amahan. Lingi ay mong tupad. Lingi abang. Ingna wa ka kapangasaba og bata. Ingna kunoy na wa ka kapangasaba og bata. Ang tanan. Nakapangasaba gani kag bata na miligro kang maimperno. Ano man, ang imong kontra ang anghel nga magbalantay sa bata. Timan na. Ang bata doon na siya kaugalingon niyang na siya kaugalingong desisyon o ato ng respetuhan. Ang bata ba? Kaya siya may labaw na to. Respetuhin yun. Ayaw siyang ipamugos sa lugar nga di siya gusto. Nya imog yung pugson. Hangto na lang hinon, imong tapingan ang bakba. Nya kung makasabot-sabot nagjutay, imong hadlukod. Pari, sokot, pari. Ayaw anaa. Naana siya kaugalingong gusto pananglitan. Sige siyag-siyagit din eh. Anto gawas pasyagita dito at tungod atong bota pumero niya o gusto siya magdagandagan ni sulod tagaig higayon dadangat kuyugi ngadtos gawas pagdakpanay mo dito puting dako as ground nato kay mao man sanay iyang desisyon di ba nakaron kinsa man ang sama og usa ka bata kanus aman ta mahimong samag bata una kinahanglan magpaubos. Unsa man ang mapaubos, masinugtanon sa sugo. Dili ta magpakaron ingnon nga kitay hawod sama atong akong gisgutan sa ato karong mga elected and appointed leaders sa atong panggobyerno apil na sa simbahan nga mo insist gyud sa iyang gusto. Or iya yung ipa-feel nga naa siya'y authority pagpaubos. O kung saon man pagpaubos, matud pa ni Moises sa unang pagbasa, sunda gid ninyo ang Ginoo. Ayaw mo pagbuot-buot mo na ang Ginoo, mo hatag yung leader. Ang leader maisunda. Si Moises ni-declare na 120 years old na ko, padong na ko mamatay. Di asay laing gitudlo sa Ginoo nga mosunod nako si Josue. Sunda ninyo si Josue or Joshua sa atong in English. Kay kun inyo ning sundon padayon ang Ginoo nga mobuntog sa inyong mga kaaway. Lingian sa imong tupad ina kinsa roy imong kaaway. Na kay kaaway? Kita din Heros Parokya na atay daghang kaaway. Hinaot unta, musunod mo sa inyong leader aron mabuntog ang kaaway. Kinsa may inyong leader din hikaron? Tubag. Kinsa nga? Kaila de mong Father Siano. Mo na inyong bagong leader. Human natong nag-una sila si Monsignor L.D. Layson. Tuan sa siya sa laing parokya gihimong leader. Ako karon mo'y leader. Sa akong pagtuyok-tuyok din sa atong parokya isip bag-o ninyong parish priest, daghan kayong kaaway. Ang atong kaaway mao ang mga gubaon o wapamahuman nga mga struktura din sa atong parokya. Gabi nag-meeting mi, nagkabuang mig-meeting sa Pla ug asa mi. Niya hangtod nakakita gyud mig lugar mitinganan katong dining hall. Unya niingon sila pader wa gid mi lugar i-seminar oy sa kuan ako aka na di anang may old adoration pag adto namo wa say suga. Niya
Sa kana pa dir gubao naman sa kay na kuyaw man na malusno na ko ama oba sige sa ato na lang sa CWL gi ato na mong CWL pag-abli na mo sige sang agas kay gauwan man to gaagas ang tubig didto kala mao na inyong mitinganan sa umaon ni pader nako ay Ginoo in town ang sira wa gyud wa sa dito ventilation in sa kaning luyo pa der continuation man dako-dako man diha nya ilang gibutang nga kortina ako sang giablihan among giablihan Jesus agi puno sa wa ta kasabot unsa tong gipangdan-ok didto nya ang atop sad gahiyak ana ay Ginoo nako nahinumdom ko tong niagi mga adlaw nga naglungag mi diha nasabuan sa uwan ang among luto kay agas ko ng kusina nya gauwan man gabi wa na man say taos kusina akong giingnan si Rim ato ang kusina bi wa bato magto kay gipa ayo man to nako des mga panday among giadto haskang tuan sa gabanaw na pa di to lang yak ana na sa ko Nakaadto lang ta atong Twin Tower na may Twin Tower diha. Bakante mo na kanang naas babaw ba nang gaatba nga ang usa tungod niya atong opisina, ang usa katong mga na ditoy Dangpanan, apato ditoy radio station. Naman ay areas babaw. Amo sang giadto tuo gyapon sa libo pa kaayo. Nangagumba pang tiles. Murag gipangaon sa baboy. Nya mo tan-aw ko dinis ato mga lingkuranan, tanawa ra gud. Nadto ko sa palibot. Ari dako kayo atong yuta. Way klarong kural na naguba, na nagtunas. Mao ni ang atong kaaway. Zaman. Sokol mo? Kuyog mo na ko. Kamong mga online parishioners, kuyog mo na ko. Maghimo tag special slot para dinhi. Na naman tay slot na akong gidagikan sa San Vicente Ferrer katong Grace. Kay ang kaaway sa dato katong tiwason og bayad nga 70 million na karon nahimo na lang 66 million ni os-os na. 66 million na lang, dili na 70 million. Pero ato ning atubangon ang bag-o natong kaaway. Napay kampanaryo wa mahuman. Diri sa Saluyo, naasay wa mahuman. Nya moagas ba moabot ra ba sa atong sakristiya kay gibungkag naman dito babaw. Kaaway gyapon na nato. Pero di ta mo surrender. Kuyogi ko ninyo aning slot. Unsa may atong slot karon para sa ato dinhing mga immediate nga kaaway. Angan gunahon ako dahil kung naog mong nalit ko gamay nako Senyor Santiago tudloi ko unsay slot nga gusto nimong imong ipabaligya diri si San Vicente Ferrer katumang Grace God's rewards and complete elation. Si Senyor Santiago Apostol niingon sa Gianaco kana lang PPSC. Unsa man ang PPSC nga slot? Protection and prosperity of Senyor Santiago of Santiago de Compostela. Protection pasabot ayohon taning tanang gubaon. Prosperity magtukod tag mga gikinahanglan nga istruktura o kinitanan gikan ni Santiago de Compostela. Okay mo na? Pakpakan nato si Senyor Santiago. Kamong mga online parishioners, kaloy imi sa among pagpakig-asdang dire. Tabangi sad ni. So duha na ron kabuk atong slots, tag 100 pesos ra gyapon ni. Hay may inyong gusto 100,000 slots aning PPSC o 50,000 lang. Ang 100,000
nga tag 100 pesos mo total nag 10 million o 50,000 mo total nag 5 million. Unsa may inyong gusto, katong daghan o kaning jutay? Kay ako gimong konsultaon kay transparency baya ning ako dinhi. Gusto mo daghan? Sige, unity man, di ba? Ang trust, transparency, religiosity, unity, service and technology. Sige, katong daghan 100,000, 10 million o sa atong initial nga budget, basin pa ni ining 10 million ma-address ni natong nag-una nga mga panginahanglan. Atong nindoton, atong tarungon ang atong mga areas kato akong gisgutan aron di na muto, atong butangan og flooring na nindot aron magamit na, atong alihan ang mga kilid aron di na mo salibo nya human ana ug ma-address na tiwaso nato ning mga wapa mahuman nya mahuman na mutukod tag bag-o na sang structure na mahimong useful, beautiful, and useful. Di ba Cebu? Clean, economizing, beautiful, and useful. Daghan kitag panginahanglan dinhi sa atong parokya aron mulambo ang atong community ug atong religiosity. Sugda nato kini. Kuyog mo nako isip inyong leader ang tanang tao dinhi sa Compostela nga under sa atong parokya atong dasigon mo palit og usa ka slot bisag usa ka semana usa ka slot 100 pesos nya unsaon na paghimo sakripisyohi lang imbis mo sakay kag motor paglakaw na lang bitaw kung madag lakaw pila imong plitis motor 20 makalakaw kag kaupat sa usa ka semana pila na 80 nya imbis mo snacks ka din aka mo snacks inom na lang kag tubig nya ang imong snacks imong tipunon pilay budget nimo ato utang nato tag 20 pesos imong snacks nya wa ka mo snacks og 7 ka snacks usa ka semana pila tanan imong natigom 7 times 20 140 plus 80. Sa imong pagsakripisyo, nakapalit kag duha ka slots. Imagine nya, nihimsog pa ka, kay sige nakaglakaw, ni slim pa gyud ka, kay wa na ka mo snacks, nawa imong bilbil, nawa imong mga arthritis, nakapalit pa gyud kag slot. Nya kay kita mang tanan dinhis Compostela ang namalit. Naamantay mga 80,000 ka mga lumulupyo under aning atong parokya karon. Das mga estudyante, mga 80,000 kapin. 85 matingin as Google, mo kuno nay present population sa Compostela. Mo palit nag slot. Di after 1 month, 85,000 na ka slots ang atong mahalin. So 3 months from now, hurot na ning 100,000, sobra pa gani. O daghan na tag matoko dire. Buntog ng kaaway. Man mo kay madasig, nindog na tayo. Mga igsoon, ang atong Ginoo nag-atiman kanato sa kanunay, apan gusto niya nga kita magpaubos. Busa mapaubsanon kitang muduol kaniya og moingon, mahigugmaong Dios dungga ang among pag-ampo. Mahigugmaong Dios, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan mamahimong epektibong instrumento diha sa pagpalawom o pagpalig-on sa pagtuo sa mga kabataan, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno mupakitag tinud-anay pagtagad diha sa pagpangitag mas maayong kaugmaon alang sa tanang kabataan ug nga kini gagmay mga bata mamahimong luwas gikan sa tanang matang sa pag-abuso, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, dungga ang among pag-ampo.
Nga ang mga ginikanan, mag-amuma sa ilang kabataan diha sa maayong mithi sa pagkinabuhi, ug muhatag kanilag tukmang pag-umol ug pag-edukar, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton, makabaton og samag bata nga pagsalig diha sa Dios, nga amahan nga nag-atiman kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, madala ngadto sa balay sa langitnong Amahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, dungga ang among pag-ampo. Amahan nga langitnon og maluluy-ong Dios, dawata kining among mga pag-ampo nga among gituboy nga nahat kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimot kanimo. Dungan ko kini gihalad ko karon, apan kinasingkasin. Dawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bungang abot sa iyong tangimong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasin. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan maghahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan ug himua kini nga sakramento sa among kaluwasan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo.
Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispong Tigdumala, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Amahan namo nga na sa mga langit, pagkay gunang iyong ngalan, muabot ka namo. Ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mahimong salangit. Ang kalangkong namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylohan kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, hinunuan-luwasa kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kaligaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang giharian, ang gahugang himaya, hangtod sa katuran, hangtod sa katuran. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluli kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluli kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kanimo. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot
nga mahimulag ako kanimo. Amen. Akong lawas nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Ining langit mong kalanton, idawat sa kabus. Ang sagaway kapatyasan, sa namatay sa krus. Kini mao akong lawas nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Mag-ampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala ug mag-amping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun na panalipod, divine protection. Unya ang ato lang buhaton, magpakasama lang kita sa gamayng bata, magpaubos ug mosunod gyud sa atong leader. Salamat sa nisunod sa inyong leader nga si Father Siano. Nya ang inyong leader na ingon mang pamalit mo slat. Unsa may buhaton? Palit dayon. So ang atong grace, God's reward and complete elation, ang atong halin iabot nag 34,765 ka slots. Napay 665,235 ka slots na available. So ang 70 million nahimo na lang 66,500,000 kapin. So sige gitag palit, mag-anam ginig os-os. Unya naasad ni 70 slot challenge nga tag 7,180 nasad ka 70 slot challenge atong nadawat. Nya kadtong atong bag-ong slot ang sa tinga nito PPSC, Protection and Prosperity of Santiago de Compostela. 100 pesos per slot. Ang ato rong gi-open nga number of slots, 100,000. Tanaw na to mahurot ba ni after 1 month. Kay 80,000 din hing population. Na isang yaw na ngadto tanan. Na diha maglakaw alihi na slot. Siya ngano man siya lumulumpyo makakadinis Compostela nga slot. Matamparusan dayon ka. Nga itamparos niya nimo maingon din ka. Di ay slap di ay. Di ba? Mga tuman ang imong pagbuot. Ana lang.
Maubitan na si Santiago, naputlan siya sa liog kay iya mang yung sungasungon ang iyang kaaway. Banggiitan diya ning manggugubat si Santiago, dili gubat og espada, gubat sa paghigugma o pagtuo. No, na kita gubaton tanirong mga nangalata nga mga atop, mga lugar na di pwedeng mamitingan kay gabaha ato ning gubaton. Nawa after 1 month maingon na ta bag-o nag-tiles dito, bag-o nag-atop dire, ano murag wa gid mo malipay. So ang ato ding pamisa dili na nato itunol-tunol, iagi gyud sa opisina basta anhis parokya ha. Nya 2 hours before sa oras sa misa mo'y cut off sa mga pamisa nga basahon anang misahan. So ayaw gyud palit. Nya ang atong bag-ong mass schedule ako lang ning balikon pagsulti every day natay 6 a.m., 12:15 nga misa o 6 p.m. alas 6 sa gabi. Nya padayon mong support sa atong YouTube channel kaning Patriciano Ubod. 261,000 ang atong subscribers. Mo na magsige kog pangandoy, mo palit lang ning atong subscribers og tag 1 slot 261,000 gud ni. So kining ato rong gibaligya nga slot na 100,000 na PPSC, kung kining tanan akong subscriber mo palit og usa ka slot para sa PPSC, ugma hurot na ni 261,000 gud. Nya 100,000 ra gud atong gibaligya, no? Sus, iampo nato, Senyor Santiago, duslakas imong espada ang mga kasing-kasing sa mga viewers nato karon. Ay, congratulations og mopalit mo na namoy protection and prosperity. Kanindot unta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana sa kanino. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang atong misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kamong nag-birthday karon ug naay anniversary karong adlaw, ari lang niya mo sa tubangan kay ako mong blessingan. Pagmamahal kita, manganak sa Diyos, kabulan kita tanan, sa iyang bendisyon, ang gayon na naman, umisisan, kanusan niya, atong pasimbahan.